Nihang giablihan ang usa ka container van sa mga personahe sa Philippine Coast Guard. Nakita ang mga kontrabando nga smuggled nga sigarilyo. Naharang kini sa PWERSA sa Coast Guard o ubang law enforcement agency sa Pier 7, Mandaue City kagahapon sa kaadlawon Mayo 12, 2026. Resulta kini sa hugot nga intel monitoring hinungdan nga gilusad ang interdiction operation. Subay sa report sa Philippine Coast Guard, misdeclared ang cargos nga isa kay unta og barko. Ang duha ka container vans giguyon og prime mover truck apan dihang nakamatikod ang duha ka driver niini, gi-release ang duha ka containers og dayon sibat. Moabot sa 1,900 master cases sa mga kontrabando nga adunay market value nga 50,000 matag master cases nga mawalor tanan sa 95 million pesos. Ginasubay pa sa mga otoridad kung asa dalhon ang mga smuggled nga sigarilyo og magpahigayon og lawom nga investigasyon aron makapasaka og kaso sa mga responsable. I-turn over ngadto sa Bureau of Customs sa mga smuggled nga sigarilyo alang sa dugang documentation. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.